Niata subli sa lain na sad nga panimalay sa samang lugar. Daghan kog lisod kay kemtang dinhing dapita sa may purok aspang bukid man gud ni sa bahin sa San Jose, General Santos City. Muna usa sa mga gitudlo ni Chairman Kansi. Si Chairman Kansi mo ni atong nag ano gyapon nagdala din nagiya ka nato sa usa ka panimalay nga din naglisod in taon ang kentang kinabuhi. Dunay gamay nga anak Muni kabayo. Mo ni si Mary Joy, okay. Muni kabayo ng Isa ra imong anak, Joy? Duha. Natulog ang isa sa duyan. Tulog ang isa. So mo ni inyong balay? Kita natong puro nga sa balay nila Okay. Payag ra gyud in taon. Okay. Babae ni. Babae, gwapa ra ba? Biyag. Muna ilang kusina. Balhag po pre, basta malipayon. Napay ko manok. Hapit na gulag liog na. So, muna haday mong anak we? Katulad. Pila edad ang dali? Isa ka tuig karong Ugos. Ay, Wala pa tuig na? Wala pa. pila ka bulan ang manghod ani? Ni Jess. Doon si isa ka tuig na karong Ugos. 20. Di ang akong pangutana, pila ka bulan ang manghod ani? Unsi. Kari ba? Unsi. Kadang nagaduyan, pila ka bulan ang manghod anak na pod? Yato. Simba ko. Asa imong bana, Joy? Nagtrabaho. Nanginarbaho in taon sa panginabuhi ninyo. Pilan mo katuig ipuyo diri ani inyong gamay nga balay-balay? Mag-isa na mga tuig diri Asa mo gikan dati? dito sa Ubos. So Sa balay sihang hiyaan. makita jud nato sa inyong kahimtang nga lisod jud sir man sa ilang panginabuhi. Duhay anak in taon. Unsay kuan sa imong bana nagtrabaho karon asa dapita? Raw sa tuba-tuba. Asa tuba-tuba kanang mangguna? Dili mag-spray siya. Mag-express siya. Magani kinaray ma-extrahan gamay usahay panginabuhian. Sa bulan na mga kuan nila kana may stay home. Kung sila kabalik, stay home sa 2 ka bulan. So dili permanente. Permanente. Lisod gyud. Ana nang ina. So pero gwapo man inyong balay kay presko ang hangin. Gani. Presko ang hangin. Masalalay ka higdaan. Importante doon na kahigdaan. So makita to sa panimalay nila nga lisod gyud ang ilang kahimtang piot kayo, igulang 2 ka tawo. Magkatulog ani pero presko ang hangin din dapita. Ung palibot ani mo na ni kanang dito sa unahan makita to ang mga bukid. Ada sunahan lugsong. Kaloy sa bata. Yung taon. So okay, na at kahimtang sa murag wala gyud ni makita sa atong kuan, murag wala makasuroy sigurong taga CSWD diri. Why CSWD nang nakasuroy diri sir man? Wala, SWD sa Saigan to dire. Usahay pero wala po nahimo silang ayuda tabang. Say kinsa tong ilang ipasulod sa korpis, wala to ilang kuan. Wala sila po member sa Purpose. Kini mo dapat i-member sa Purpose ato ning i-post kay para masayran ni Erwin Tulfo. Tama. Nga kining mayon ani nga kahimtang mo ni i-member sa Purpose. Dili katong mga dagkog balay nga ay mga trabaho, regular nga mga trabaho. Kini mayon ani. Kaluoy laki na. Gwapo lay ka na ko gwapa, gwapo nga mahanday ana. Siguro. Gwapo ang bata gwapo. Uy. Ikaw. Ang magulang po nga bay, gwapa po do. Parehas silang naong. Makaabot na ni Sir Erwin Tulfo. Okay na may unani nga klase automatic na unani nga member sa Purpose unta. Kay lusod kay mga kahimtang in taon dili lalim nga magpuyog yung ani nga panimalay tanawa. Gamay kay balay. Niya balkon. Dan kusina na. Mukusog ang ulan sa libo in taon. Sa libo dyan. Sulod sa magi kana na mo karton. Sa libo in taon loay kayo. Kay mo sulod din ang sa libo. Di taas nga bahin. So unsay kinahanglan nimo
Sa inyong kuan sa mga panginahanglan Genius Panimalay nga gusto nimo nga kining maangkon. Kanang kuan kada Higom na Oh. pangalan para Sa mga para kamera fat ay burad niyo ako. punta na kanang mga kuan ba marang-arangan po niya akong balay. Kaya para makakuan po akong mga anak. Para mabuhi po mi sa mga kaon po mi sa isa ka ay tulo kadlaw sa isa ka adlaw. Ug mabugas kinahanglan kag bugas. kay Sa imong bana mo katrabaho talagsaraman, panagsaraman mo katrabaho. usahay gani kung kuan kung makauli na siya usahay di na siya kakape kay wala man pud mi makuanan. May kapalit pud. So apiki sa bugas panudan o apiki gyapos pangwarta. Kay kung dunay kwarta basin mangutang mo sa tindahan, igura po ibayad. Tama. Luoy kayo. Buta mangutang. So sige lang kayo mobalik may nagdepende sa ato mga viewers ang atong ayuda nga paghatag. Nagdepende sa kasing-kasing sa ato mga viewers kung kinsa ang dunay malumong nga kasing-kasing nga mutabang sa kahimtang ni sa to gani Mary Joy Jalod. Mary Joy Jalod din higapon sa may Purok Aspang, Barangay San Jose, General Santos City. Salamat Chairman sa imong pag-abag.